Arang lim payan ako guys kay namuwak na ang akong snake plants. Bisag muna-munang kapuya guys, nalipay jud ko ning ako ang tanom. Og sa akong kahadlok guys, galinog man kagabi akong gipanggaid ag ako mga pukot guys. Bisag unsa na lang nasod sa kong hunahuna guys. Nagguol na pud ko. Sama sa naandan guys, padayon gihapon pagtrabaho. Salamat sa naghatag guys. Sa maong isda. Nalipay ko guys. Hello guys, good morning. Pagkakaroon guys ni ako mismo sa kong kaugalingong panimalay guys. Nalipay kog dako guys kay nga ako snake plant na muwak. Nalipay ko guys kay bisa na magkinsa kung dunay tanom mamuwak, malipay jud ta. Bisag luyo sa atong kakapoy guys, basta makita ta sa ato ang mga tanom nga nagpamulak jud. Malipay ta guys, mawa atong kakapoy. O ang akong kalipay guys, gipulihan pod og kahingawag kaguol. Kay kagabi igod guys, naglinog man. Nagdibal akong gibati guys, nagsagol. Gibati kog kahadlok guys, kay base maug mag tsunami. Para gud na ako guys, ako man gyud makamatngon dayon og unsay mga liho kay sa gawas kay ako maglain man ko di man ko maapil og tapok-tapok. Napil jud na ako gabi guys ang kusog dili kay kusog guys kanang basta kay una jud na guys linog. Mao na gahinuktok na pud ko ani guys kay unsaon na kung mo taas ang tubig. Nya di pa kami sa baybay. Amo yung makapait ng amo ang kahimtang ani guys kay nami daplin sa baybayon kung dunay sakuna murag lisod pud kaadyo og pag-iksot og labi na panahon sa kagabhion. Mao na nga nagguol na pud ko ani guys, gahinuktok na pud ko ni. Gikasaba na gani ko ni mister kay ang hunahuna nang hipos-hipos na pug ko ani guys. Aga ako ang mga pukot ako nang gipang tuhog, gipanggapos na ho guys, akong gipanghikot kay bulag abtog dagat ani. Abtog dagat dili gyud ni maano dagat ko ang pukot. Ang gigaid og mga nay IPC guys. Bahala nang ubang butang diha basta kini akong gigamang pukot dili gyud maanod. Kaya ako dyan ang gihaguan guys, gilanganan og pila ka adlaw, pila ka semana na guys. Buwan na magatingali. Unja sagda kong kasayon sa kung hunahon og ianod, ako diyong gihipos guys kay aron
dili gyud in town maanugon ang ako ang kahago. Hunahuna ko guys, mura galutaw bunot ko. Pero wa ko damha guys nga duna di ay nanangpit na mo guys. Duna nang hatag isda na mo gabi guys. Amo ara pong igsuon. Mo ni kuha nila gabi guys. Pero gaho aga yung hunahuna to ara gajud sa mahimo manghitabo guys. Itok lagi akong mister guys kay gauna ko na akong hunahuna. Pero mas nindot man jud pod ning mo advance ta o panghunahuna kaysa maulahi. Mao na nga giapura jud kong mister o padigamo ani gipaun-on gipa himbisan niya guys. Gipakgang niya nga ako ang mga daotang hunahuna guys kay dili kuno maayo. Mao na nga ako na lang pong gidigamo ang maong isda guys. O ahaw na naman ang giunon kay panahamas kagabhion nagampo na lamang ko guys o nawara po sinahinay ang ako ang daotang hunahuna o gidasi ko ni Mr. guys sa pagtrabaho sa mo ang pukot guys kaya aron mahuman kuno kini kay aron kuno ni mapanagat kay daghan na kaayog isda ang amo ang silingan ani guys. So giapura jud ko ni Mr. nga mahuman jud ni karong simanahuna. Tao lang ko guys, daghan kay ko og gihuna-huna. Labot pa senior citizen, daghan na jud ko advance nga gihuna-huna guys. Pero nagpasalamat lamang po ko guys nga nawara po kong nahuna. Basta kay napuro jud na hong hipos-hipos guys ag ako ang mga butang. Mao ra kay makadaot po ning hipos-hipos kay ug na po tay pangitaon wa na po diha kay suksok. Mao na kasukan sa kong mister guys kung duna na koy gihuna-huna kay tago suksok tago hantod mga wala na lang po na kuno ang amo ang mga butang. So dili man daotan ang mangandam guys. Kaya ang ginahuna nga amo ramang kaluwasan puhon. Di lang sila kasabot sa akong gibati guys. Pero nagpasalamat jud ko guys nga wa joy nahimong tsunami. Nanawag na gani ko dito sa Pikas building ila ni Ma'am Amy og ni Ma'am Flor kung doon na bay linog. Paman kuno sila ka-feel og linog guys. Pero as amo adyo ni noon dili man gug concrete among balay. Kusog jud ni taybo gagamo ang panimalay kay sa mga concrete nga balay di gajud hibaw-an og maglinog. So guys, mora gyud ni akong lingaw karong adlaw guys og ahong gipaambit ninyo ang akong experience kagabiing nga nahitabo sa ko ang mismong panimalay. Og ako nagpasalamat guys sa inyong pagway sipyat sa pagtan-aw sa akong mga video. Og mapasalamaton ako niini guys. Og labi na sa tanan kong mga viewers, shout out na lang. O ingon man sa naghatag sa isda kagabi among igsuon nga si Inday Sinyang o si Junior. Salamat guys. May isda na. Bye bye.